Sa kalasamahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya hatong Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaagay diha. Manausab kanimo. Mayong buntag kay dren. Ug welcome na to ang Santos nga misa sa hilom ato ihalat ngadto sa Ginoo ang atong mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa sa misyo sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa mga panginahanglan sa itong magkaigsuna nga nabiktima sa mga kalamidad. Ngayon ta ang pagsulod sa Bagyong Berbina, dili maghatag dakong kadangan o dili mo kalasog kinabuhi. O garong mahimok ng tako sa pagsalmo ting Santos nga misa, kung sulat o karon ang mga kasalanan itong nabuhat o mga sa pasaylo sa Ginoo. Nakakumpisal ako sa Dios nga maagahong matanan o kay inyo mga igsuon nga nakalapat og dako iyamot so nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa angay buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nagamuyo ako sa Santa Maria kung naingulay sa tanang mga anghel o mga santos o kay inyo mga igsuon aron ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang dakta sa Diyos nga maagahong matanan o pasayloon sa itong mga sala. Doon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magambog ito. O Ginoo dungagi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si David miingon kang Nabucodonosor, ang nakita mo kamahalan o sa kadakong larawan. Nagbarog kini sa imong atubangan nga suwaw kaayo o makalilisang tan-awon ang iyang panagway. Hinimo gikan sa lunsang bulawan ang iyang ulo, platang iyang dughan o mga bukton, tumbagang iyang tiyan ug paa, puthaw ang iyang mga bitiis, ang iyang mga tiil may puthaw ug may bika usab. Sapnang nagtan-aw ka, may usa ka bato nga giluka dili sa kamot sa tao nga mihapak sa tiil sa larawan ug nadukmok ang tiil niini. Unya ang puthaw, ang bika, ang tumbaga, ang plataw ang bulawan nga dugmok. Ingon kapino sa mga tahop diha sa giukanan, gipadpad kini sa hangin ug wala gayon nahibilin. Apan nahimong dakong bukid ang bato nga nakaigo sa larawan ug milukop kini sa tibuok kalibutan. Maukad to ang damgo ug kini ang kahulugan. Ikaw kamahalan ang labing gamhanang hari, gihatagan sa Dios ug anaa sa langit ug gingharian, gahom, kusog ug kadungganan. Gitugyan usab kanimo ang mga tao, ang mga mananap, ang mga kalanggaman, aron ikaw ang maghari kanilang tanan.
Ikaw ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo, mutungha ang laing hari nga minus kanimo gahom, na may ikatulo pa gayud nga gisimbolohan sa tumbaga. Ug mohari siya sa tibuok kalibutan, ug may ikaupat pa gayud kahari, lig-on sama sa putaw, kay ang putaw makadugmok man sa tanang butang, ug sama sa putaw kining haria, mudugmok niining tanang mahimong gingharian. Ug ingon nga nakita mao ang iyang tiil, hinimo gikan sa bika ug sa putaw. Kining gingharian na mubahin apan anaa kaniya ang kalig-on sa putaw. Ingon nga makita mao ang putaw gisagol sa yuta nga kolonon. Ug ingon nga ang mga tudlo sa tiil may bahin nga putaw ug may bahin usab nga bika. Kining gingharian na may pagkalig-on ug may pagkahuyang usab. Ingon nga makita mo nga ang putaw misagol sa bika. Magiusa sila pinaagi sa kamatayon, apan dili magdugay ang ilang panagiusa. Ingon nga ang putaw dili gayud masagol sa bika. Sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, niyang iyang gahom maagaw sa laing katawhan. Dugmukon niya kining mga ginghariana ug kini mao'y ilang katapusan. Nga kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan, ingon sa imong makita nga ang bato giluka gikan sa bukid, dili pinaagi sa kamot sa tao ug gidukmok niini ang putaw. Ang tumbaga, ang bika, ang plata ug ang bulawan. Ang gamhan ng Dios nagpadayag sa hari sa mga butang nga nahitabo og madamlag. Matuod ang damgo ug husto gayud ang hubad niini. Hatagi siya himaya ug pagtayi nga walay katapusan. Hatagi siyag himaya ug pagdahi nga walay katapusan. Dayka ang Ginoo, kamong tanang mga binuhat sa Ginoo. Daykaw bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya ug pagdahi nga walay katapusan. Mga anghel sa Ginoo, dayka ang Ginoo. Daykaw bayawa siya, labaw sa tanan, sa kahangturan. Hatagi siyag himaya ug pagdahi nga walay katapusan. Kamong kalangitan, dayka ninyo ang Ginoo. Daykaw bayawa siya, labaw sa tanan,
hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdahi, nga walay katapusan. Kamong tanan kagahuman, sa Ginoo day kaninyo ang Ginoo. Daygaw bayawas siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdahi, nga walay katapusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang Ginoong Jesus, awit sa magpagdawain. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanimo, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Dihay pipila kanila nga nagisgot bahin sa templo kung unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa manindot nga mga bato ug sa mga gasa gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayon. Magtutudlo nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuhui. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot. Kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Nipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingarian musulong sa laing gingarian. Mahitabuon niya ang makalisang nga mga linog, gutom, ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok ang mga butang o mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga igsoon ining katapusang simana sa ato ang liturhikanhong kalendaryo sa simbahan, ang tao makahuna-huna nga duol na ang katapusan. Next Sunday, ato ang saulogon ang unang Domingo sa Adbiento. Kung mag-andam kita sa pag-abi-abi or pag-welcome sa Batang Hesus o sa lain na sab nga tuig. Pero sa pagkakaroon mga igsoon, atong mamalandungan ang tuig nga mulabay. Kita magunahuna usab sa kamatayon. Si Jesus miingon karong adlaw, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayud. Mga igsuon kita nahibalo nga ang ato ang kinabuhi nining kalibutan na may katapusan. Kitang tanan mamatay. Usahay
malingaw kita sa kahayag sa atong yutan-ong kinabuhi, matahom nga mga bato ug uban pa. Pero kining mga pulong ni Jesus nagpahinumdom kanato nga aduna pay mas maayo nga nagpaabot kanato. Si Jesus nagpasalig nga siya muanhi pag-usab aron dad-on kita niya kung asa siya nagpuyo uban sa Amahan. Taliwala sa mga pag-uyog sa atong panahon, linog, baha, bagyo, si Kristo misulti sa iyang mga tambag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong. Kung kita mosunod nining maong tambag, pagpuyo sa kamaturan ug dili mahadlok. Pila sa atong mga krus, mga wala, kana tungod kay gitugutan nato ang atong kagalingon nga pangunahan sa mga distraksyon, mga ilusyon nga mga saad, na sobrahan nga mga kahadlok, kita nahadlok sa tubangan sa panginahanglan sa kinabuhi. Tinuod nga ang Ginoo nagprinta og hulagway niining passage sa Ebanghelyo, gubat, mga pag-alsa, mga pagsulong, panag-away, batok sa usa ka nasod o sa usa ka gingharian o laing gingharian, mga kalamidad. Pero kita makasalig nga ang Ginoo sa kanunay uban kanato. Siya ang magwagtang sa tanang makahadlok o nagpalayas sa tanang bakak. Siya ang Ginoo sa kinabuhi o sa kasaysayan o kini mao ang naghatag og kalainan. Kita nga mga tao dali kayo mabalaka sa ugma or sa umaabot. Magtutudlo, kanus ba kini mahitabo, unsa man ang mga ilhanan nga moabot kini. Ang malisod nga mga butang mahitabo kanatong tanan. Sakit, mga kapakyasan, nawala nga mga oportunidad o kahigayunan, pero wala kita mawad-i og paglaom. Si Jesus miingon karong adlaw kay kining mga butanga mahitabo gayod pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Magigsuon ang Dios nga atong Amahan nag-andam sa umaabot para kanato gikan pa sa sinugdanan. Dili unta kita mabalaka ug mosalig hinuon sa Ginoo. Unsa may hagit para kanato mga igsuon? Ang paghalad o mga pag-ampo para sa mga nag-antos karong adlaw. Mutubo ang atong pagsalig sa Ginoo isip iyang mga anak. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalingbanong pag-ampo. Magiusa kita isip katawhan sa Dios, dadon nato ang atong mga panginahanglan at tubangan samahan. Kay bisalig man kita nga iyang itugot ang atong mga hangyo. Magampo kita, Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa hingpit mutahan sa ilang kaugalingon diha sa pagwali sa ebanghelyo pinaagi sa ilang masaksiyong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang mga ginikanan o mga magtutudlo mamahimong buhing sumbanan sa pagtuo ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-amuma o pagmatuto. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga kutob sa atong mahimo, mamuhat kitag mga maayong buhat ug atong tugutan ang mga pulong sa Dios maoy mogahom kanato diha sa tanan natong pagpamuhat. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang magmagiluyon kitang mutagad sa mga edaran, sa mga nag-inusara, o sa mga masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo,
Nga halang dong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Nga ang mga nangamatay, makakaplag o punuyan ng bagong kinabuhi. Diha sa gingarian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami diha kanimo. Sa hilom ato ihalagad to sa Ginoo, ang atong dugang mga personal nga mga pangamuyo. Langit nung Amahan, paladmi o gliguna ang among pagtuo, sa ingon mo tubo kami diya sa imong gugma, ug sa kanunay mo alagad kami kanimo, uban ang manggihatagon ug matudanong mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit no na mga mahan, among igasa, Ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ni mong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himuha, among kaluwasan, dawata himuha, among kaluwasan. Sa kang Kristong makabuhat, o kinabuhi, nga gihimo niyang halat, nga nakanimo, mahius ang among buhat, ug ang among kinabuhi, ingon ngang jutay tubig, isagol sa bino, ingon ngang jutay tubig, isagol sa bino. Mahigsoon pagampo ka marong ako yung sakripisyo, dawaton sa Dios kamahan nga maagahong matanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa gugma, ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makunayon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos katunhay maagahong matanan, angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan.
Santo gid ikaw, Ginoong tuburan ng kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa hugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni Gadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kanna, kay kini mao nga akong lawat, nga itugyan alang kanino. Sa samang paagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usap, mihatag ni Gadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginong ka mga tanan gikan kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kambing. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo, Amahan, ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himua kami ngayon nga makaabit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga unay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pangayoon ta sa atong Amahan nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mga ikabi kanimo Ginoo nga imo kaming luwason tanang dautan,
hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunubos. Kay mo manang gingharian, ang kahulugan himaya. Hangtod sa kahulugan. Amen. Ginoong Kristo, gingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kainyo, ang akong kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kainyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Cordero sa Diyos, nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo may ugmaong Dios ang kordero sa Dios na nagawagtang sa masalat sa kalibutan, bula ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Diyos nga gamhanan dinhi ng Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diya sa imong gugma ug ayaw gayon itugot nga mahamulag kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakay niyo. Manausap Og kanimo. panalangin nga kamo sa tumay hugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, lakat kamong isangyaw ang ugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.